Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl Ug Si Nonchalant. I am now ready to go. Goodbye, everyone. Goodbye. Goodbye. I hate to see me go, but I will have a good time. Lolo, I will miss you, but I'll have a good time. No. Why are you here? Kung iaakaron pugnan ko, nag-usi ka lang sa imong oras. Shoo! Away na, kay I'm leaving na. On a jet plane? No, on a car. Katawanan, girl, katawanan. It's not katawanan. Not a bit, no. Shoo! Shoo na, kay naiupos pa ko nimo. I am not talking to you pa. Unya na ko. Unya na ko mga istorya nimo kung mawa na akong kay ubos. Ilam siya, oy. Wakay angay. Ganyan pa ko nagpaabot mo dito sa luyo. Gilamok na lang ko. Paabot mo nga, wag yung ka magawas. Mao nga, giapas ng tikadinis mong kwarto. Og, boyla, pag-abli ni mo na timing sa akong pag-abot. Huwat-huwat man ka na ko dito, na konsensya ka? Imo kong ihatod sa kong atuan? No thanks na lang. Sure na! You're blocking my way. Wait. Wait, Mao na imong, Mao na imong dadon, mulayas, do ka malita. yes. You have a problem with me making guyod of this too? Girl, halal ka lang. Kanag ko, anak. O niya, maguyod-guyod ka, anak, nga mulayas. Kasama na mo pagsaka, anak, sa gate, sa luyo. Abler? I will make labay aron muuna sila sa gawas, then I will make follow. Why? Sorry ka. Sorry? Sure ka? Baya, makadaw kag labay, anak. Sige daw, try ko ng alsa. Basta bahala na, Gwit. Ibili na. Napsak na dada. What? Napsak. Knapsack? No way. These are few of my favorite dresses, no? E di pilihan ni mo sa pinaka-favorite ni mo. O maura isod ni mo sa imong napsak. Oh, no! It will take time, I swear. Di pa mong gani ko dugay nga nahuman og sort anak nila. O niya imo na sa papilian ako. Oh my gosh. It will take forever. And besides, ano din ni Aka? Sure na! Out of my way! I am leaving na and you can't stop me. Hawa be! Kadiyot, anak. O naman ang short, ka ba na short? Sige. Mapawa ko. Di lagi mo tubay. Di mo makakong papawaon. Di makakuni mo pauban nun. Kaya naman kani mo maginusara. Sige ba? Hoy! Stop! Wait! O naman. Really? Are you coming with me? Ha? Are you coming with me? Dili na. No. Di mo naman kong giabog. Che! Luuran kang bayuta ka. Dali na! Dali, come back na! You make the last akong mga maletas. Go! Oh, I love you, girl! Nga ano ba lagi yun? Nga gidamag yun nini mong duha ka malita. Kaya nga bitaw kay Bella na. Bella na. Kung na wilayas nga nagbaguan. Ang mulayas girl, gamay na may dadon, hindi masal. That's super gamay raman, Gwyd. Imagine my whole wardrobe kung akong dadon, ha? Duha ka malita is not enough. Not even 10. Dahom! O siya, sige na. Daog na ka. I know. Hoy, now palang gimingaw na ko. Sa mong lolo, natutugal kang layas. No, dili sa akong lolo. Di kita ba di ay? Sa akong things that are left behind. Sa akong room, all my stuff. Anyways, I will buy new ones na lang. Aron, dili ko mingawan nila. Wala no. Mura magbibakasyon na, may bakasyon. Yeah. Muna akong gihuna-huna.
It's like I am just having a vacation aron dili ko maguol. And so, gidaan ako tanan akong credit cards and ATMs. My sets of jewelry, including my cash. Pila man na? My cash in hand? Pila man na? Nakahuna-huna mag-shopping. Well, my cash in hand is not that big. It's only 30,000. Just enough nga makarent for a day or two sa usa ka hotel. But anyways, I have man with me my ATM, so no worries, okay? Ako kung mahutdan ko, mangayon ako ni Lolo. Di ba? Mindset. Uy, sorry uy. Layas ka niya mangayo ka ni Lolo ni mo. La. Kamaugyo ko. La. Hindi kita sa please kalsada, uy. Bingaw pa kaayo. Huwag sa makatang orasa ka nang makasakay ng taxi. I will book a car na lang. Ay, ayaw na, no. May taxi na paingon din ni ay. Ato parahon. O paraha, uy. Kay, nagkupot ko anong doon. Dahil ako kamot ano yung malitang Shut up. ayo. It's here na. It's here na. Excited, girl. It's a vacation, right? Di nilayas. It's just a vacation. Nihunang na. Ablihin na ang car door for me. Go! Masakay na ko. Kita ka? Busy akong doon kang kamot. Gusto ka ikiguyod si mong malita. Sige na, good. Ako nalay open, oy. Maldita ka, girl. Remember ha, ako paghihapon ng imong amo. Og remember, nadilit ka amo. Kay gipauban ko nimo ang layas ka. Patas ang estado natong bayhanak ka. Sakay mo di. Musakay kuya. Musakay. Will you open the baggage for me? Abri na na. Moy! Baya, oy. Ang labaw pang istrikto ang driver. Baya. Huwag yung butabang na ako. Tanawar ka. Di mo tabang. Remember? Patas na tagstado. Ambi. Ouch! Ouch, it's so heavy! Sige na. Bugat sa. Alti pa more. Ambi. Ako na lang. Go, girl! Sabat niya. Manakay na ta. Thank you. Asa ta ninyo? Sa terminal. I still don't get it, ha? Kung anong niat ang paingon din sa terminal. Unya, nanakay tayo ning bus. Nga nung wa nang malangato palahusa ang taxi sa tong paingnan. It's so kapoy ka to ride a bus. You know, wa pa ko makasuway og ride og ingon ini. And then, nakatsuway nakakaron. Where are we going man lagi? Ay, Why are we in a bus man, ha? Ay, wait! Naibaon ako. Muadto ako sa ka-resort. Somewhere nga layo sa city, no? I knew it. Niuban ka na ako kay ganahan sa kanga mo bakasyon. wrong. Wrong? Sayot ko? Why? Did sa usa ka beach resort pa ingoy? Are we going to a man-made resort? It's okay. I still like that for a change. Wrong gihapon. Bulan ka na kuna. Pagtaro na diha, ha? Ano pa si tabi? Ato, kay layo pa atong yahion. Kay where are we going man gani? Asa ta nga resort pa? It's good that I'm always prepared. Nakadadyo kong swimsuit with me. Di na maggamit ang imong swimsuit dito sa atong atuan. What? Dili? So, asa lagi ta ba? Sa among probinsya, sa kabukiran, layo ang mga sakit. Atong ta dito. Huh? Layo ang kasakit ni ay ang kalanggaman. Ay! Ay na nag-awit! What? Wait! Kuya, wait! Oh, ngano? Yana? Mulakay na ka? Huwag ako na mamainit. Sudli ko na ang imong tiyan. Here, dadanta ka og kape. Gisod na ko si imong tumbler. Thank you. Pag-amping. Salamat. Pag-amping, kuya!
I love you. Please ka lang. Ay, mau din kahion na ko. Uy, buliw ka! Uy, buliw! Tulis ni tulis! Tulis? Ha? Dol pagpatang! Kristen! Unsa man? Tulis! May kasakit ang mga tulisan! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!